ang patay, duha ang dakban sa duha ka sunod-sunod nga bypass operation sa Talisay City Police kaganihang kadlaw. Kini ang gitutukan ni Luan May Rondina. Unang nasikop sila si Chad Paul Santa Cruz ug Robinson Adlawan human positibong nakuhaan og napo ka mga Nubain ampules, 14 ka mga syringe ug 4 ka gagmay sachet sa gituho ang shabu. Nasayran sa Talisay City Police nga taga Guadalupe dakbayan sa Sugbo ang duha ug nagabang lang kini og panimay sa lagtang diin sila gikatahong nalambigit sa pagpamaligya og gidiling drogas. Pagka alas 4:45 kaganihang kadlawon, mipahigayon usab og laing bypass operation ang Talisay City Police sa Mananga 2 Barangay Tabunok. Apan ang transaksyon nahimong duguon human mapusili patay sa mga pulis. Ang mga suspitsado nga sila si Norberto Larigo, 33 anyos, Ryan Manaay, 31 anyos ug Clifford Rabago. Sila yung mga noted groups na talaga diyan. Dami na natin kasi nahuli, so somehow sila yung mga pumalit sa in the drug supply. And nasa nasa radar natin yung grupo nila. Especially marami tayong nahuli. Based on the tactical interrogations na sila isa sa mga sources not only sa drugs and also for gun for hire. Wala na'y nahimo ang mga kabanay sa gitumbok ng mga suspitsado, gawas sa pagdawat na lang sa hitabo. Sa among nakuanan ma'am, di na lang may magdaghang langas. Kaya mao man dyan nilang sulti, mao na lang. Kaya kung mukuan pa man mi, wala naman sa may mahimo. Wala naman sa dakong kuya. Ay, mahimo na mo, wala kami mga kwarta, ma'am. Walang ma'am. Ay, saon man. Huwag mahimo, anak. Wala lang. Okay ra ko. Kahinumduman, kinina ang ikatulong higayon nga mipahigayon og bypass operation ang Talisay City Police sa naasoyng sitio. Gibutyag ni Konag nga duha ka semana ang nakalabay, nasamdan ang usa sa ilang mga police asset human siya mag-surveillance sa dapit uban ang duha ka mga sakop sa Talisay City Police. Hugtanong gibarugan sa Talisay City Police nga sila ang giunhan sa mga suspitsado sa pagpamusil nga misangpot na hinuon kini sa pagsinukli ay ug bala. Kung naalala ninyo, we have already conducted 3 series of big operations in Barangay Mananga in which mahigit sa 30 persons ang arrested natin but nobody died kasi wala naman ng laban. So yung operation namin kanina, it only validates the report na mga lumabas doon na mga balita na the next time daw na mag-conduct ng operation yung police is lalaban na talaga yung mga drug personalities doon. So in which totoo nga na nangyari kanina, after we did a bypass in Barangay Lagtang, somehow siguro alam nila na papunta kami doon sa area. Pagdating namin, pinaputukan kami kaagad. Luan May Rondina, Balitang Misak.